sa mama niyo? Di kalit pa na kami. Gibasa na niya ang suwatan. Ano Apa, kinahanglan ako mularga. Kamang kadlawon para sa gawas. Uy, kadinalian ba? Mabitang naguol kuhan. Daan pa ko nag-expect ani pa na within this day na makalarga na jud ko. Anya na, ang imong fiancé. Bitaw, di mo biyaro ni Silver. Tutambo mong gyapon ko sa hindi pa. Nya, daan siya nag-expect aning itabuha. May bawa siya ani. Nya, ako na siya sutian niya. Oh, mau magha. Unya, dah. Doon. Ay, Sir Vince. Ito niya sa party. Pagkaon dito, aron imong ihato ni Jenjen din eh. Ha? Kinala ni mo siya pagkana. Ditubo naman ko ni Ma'am Perla na, sir. Kay, di ba ka maghikay din heron, sir. Kay, tuwabi ditong hikay sa kiosk. Oh, mo lagi. So, kinala magkuha ka pagkaon dito, imong ihato din eh. Sige, sir. Ako'y bahala na, sir. Akong pakanos inday Jinjin. Si Gina? Oh, kanang, uli man, sir. Ano ulit? Ato ko nung siya matuog sa ila. Oo, di ay nanumdum ko. Nananghid ito sa Perla kanina. Nga ato lang siya matuog sa lambay. Kuan, sir ba? Di man ko na tumatos dahil Gina sa dito sa Loyo, sir. Kaya mauwaw ba? Matuparehag mo na ko, sir. Yung pagdatignaon, sir ba? Di gin mauwaw. Ano mauwaw rin ito? Bahala na rin. Gutumon ko. Kaon ginin ko sa tao, sir. Bahala na eh. Sila ba'y gutumon lalim ba? Kaon ginin ko, sir. Mo gini gusto. Mukhaon din. Apa no eh? Dondon. Sir. Basin bag, maniguro ka lagi mo ha? Hindi, sir eh. Kinahanglan nga imo yung pag-tanawon nga naanay makaon si Jinjin imo yung paghahatdan din. Anyway, ako sa mismo mo ani sab ko matagkaron ko niya aron mahatdan sa pagkaon. Basta ako gigisalig si Jinjin mo hamay tungod sa pagkaon niya. O lagi, sir. Ikagi akong palinglan kung mapas mo na bata. Patay Ako, na sir. lang. Lagi na lang ako, sir. Bitaw, sir. Sige, Bitaw, sir. sige ko magdugay kay mato na ko sluyo, nagkuha na ko Perla aron magkatabang ko entertain sa mga bisita. Sige, Sir Vince. Sige, sige. Eh, kabala ka lagi, sir. At imanon ako sa Inday Jinjin. Ako'y bahala. Shit. Anak, pero... Ha? Sige, kundaan dito sila. Ayaw na kung mo. Busog ko na busog sa kundaan, sir. Nung saan ka na, Jinjin? Adlok ng Jinjin ay dungdong. Babayaan nila tanang Jinjin din rin. Ay, naramas sila sluyo Inday Jinjin. Naramas dool. Ay lang, kahadlok. Bibi, sana. Hindi man ko nila apil dito. Hindi man sugod sinpilbi. Ato lang Jinjin na happy birthday. Sige lang, Day Jinjin. Mag-happy birthday lang yatag imo, Day. Ayaw ka gool. Tatanood na dungdong. Luluoy ka Jinjin. Luluoy Jinjin Jun. Utang, Day Jinjin. Kaya dunay selebrasyon. Taguon taon kanila din is kwarto. Huwag na sila bisita, taguon kanila din eh. Promise naman, Ama Pearl. Di na balanggoon. Jinjin diri na naaokasyon next time, oy. Lalag naman, Mama Pearl, Jinjin. Ay, bitaw din, no? Pinangga naman ka ni Ma'am Pearl. May utadayo na lang iyang
Yang batasan yung pagkausap dahil no, mapinangga na kaniya dahil. Noy Dongdong, lipay, aayo Jinjin. Lalabyo naman, Mama Per Jinjin. Ayay! Ayay! Sige, Diyos, sakit mata. Jinjin, John. Di ko mangkuling. Ano naman na imong napuling kayo dahil, Jinjin? Ay, kaluoy tao ni mo inday. Uy, Uy pa, mata Jinjin ni Dongdong. bebe, atong... Bariya, ni Migo gawapon. Uyok iya, Gawayok. mata Jinjin. Wa gawapon, kuha puli. Oh, gawapon na kuha. Naamjud na Dongdong John. Amo. Sige, be. Uyok Be, ni ako hoy pon, Dongdong. bebe. Napaman na Dongdong. Nagyapon. Wa Wa magkuha. kuha puli. Uyok lang. Bebe, uyok na sa... Uyok. Dongdong. Ano ni Dongdong uyok lang pero ni Dongdong. Ba, Japon? Wa Unsa mo? Giganahan nag-istan puling diha inday, Jinjin? Ambot lang. Ginani Dongdong. Uyok na Dongdong. Uyok na sa, sige na tag-uyok, ani. Oo. Bebe. Ugi Panginoon, ug mga walay suko.